Pipila sa mga nurses sa mga pampublikong tabaranan, miparehag silang kalipay human malakip sa pagtuki sa SONA ni Presidente Rodrigo Duterte ang aumento sa silang sweldo. Si Luan Mirondina sa report. Upat ka buwan na, sukad mi pauli sa nasod si Lona Narbuada, 33 anyos. 8 ka tuig siyang nanrabaho sa Saudi Arabia, isip nurse, apan nahukman niyang din hinalang manrabaho kay way makaatiman sa iyang duha ka mga anak. Busa, gikalipay niyang giauhag ni Presidente Rodrigo Duterte ang Kongreso nga aprubahan na ang bagong version sa Salary Standardization Law. Kini naglakip sa pag-aumento sa sweldo sa mga kawani sa gobyerno, apil na ang mga magtutudlo og mga nurses. 13 pa ka sa thoughts nga mobalik ka sa gawas? Dili na siguro if ever okay na nga mong salary diri. Labi na kauban na po na ako kong family. Susama usab ang sentimiento ni Sheena Mar Villahermosa, 27 anyos, kinsa duha ka tuig ng nurse sa Lapu-Lapu City Hospital apan casual pa ang status. Sama kang Lona, may duha na usab ka mga anak si Sheena, busa inanay na lang niyang gikalimtan ang planong pagpanrabaho abroad. Makahappy sad to nga kuan ni President Duterte kay at least man lang kuanan na mo ang kahago sa hospital kay dili gyud lalim mo work sa government hospital karon. Daghan kaayo pasyente unya understaffed gyud kaayo mi. Sa kasamtangan, ang mga nurse nga nanrabaho sa mga pampublikong hospital magdawatan og basic salary nga 16,000 pesos. Samtang ang ana sa mga pribadong hospital gikatahong 8,000 pesos lang ang basic salary. Before ma'am naa pero if mag-increase man jud gani sa salary karon dili na ma'am. Dili jud kabayran ang kamingaw sa pamilya. Kung inani ma'am, not sure chance na mo stay ang mga nurses kung well compensated me diri sa among trabaho. Uban ni Renante Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Besda.